Unsa bay pinakaangilad nga matang sa addiction? Ang nahimamat ako ang alcoholic moingon nga ang alcohol o ang pagka-addict sa ilimnong makahubog matud pa niya ang pinakangilad sa tanan. Kay kung malulong ka na og mubiya na matud pa niya, mangurog ang imong mga unod ug daw mamatay ka. Usa siya ka pamilyado, maayog trabaho na tao. Dayon, pertigid niya ang pagkalulong sa alkohol, sa pag-inom. Niabot sa punto nga nahurot iyang kwarta, nawad-an siyang trabaho, o nawala iyang pamilya. Kaya di naman sila magkasinabot ug ang iyang mga anak dili nakasabot sa iya. Taod-taod usa aya pa siya nakaamgo nga kinahanglan na niyag tabang. Maong siya mismo ni sulod og rehabilitation. Nag-rehab siya, nakatabang sa iya. Karon hinay-hinay siya og recover. Apan wala pa siya mahiusa, balik sa iyang pamilya og nagpuyo siya nga nag-inusara. Ang atong unang pagbasa karon gikan sa Roma 8. Ako mudasig ko sa inyo sa pagbasa sa tibuok kapitulo 8 sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. It's actually a beautiful chapter, Romans chapter 8. Basahan ninyo sa inyong pag-uli. Usa siya kagiya sa atong pagpuyo sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Karon basahon nako ang 8, ang 12 ug 13 diin si San Pablo nagkanayon. Busa mga igsoon aduna kitay katungdanan apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan kung pinagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang tawhanong kinaiya, huyang og duol sa pagpakasala. Ngano? Tungod kay ang atong human nature is a fallen human nature. Musugot ka sa dili, huyang gid siya. Huyang gid siya. Sa imong tan-aw lig-on kay ka, matingala na lang ka kay makalit lang kag kapandol. Sumala gud, maayo kang mulakaw. Kadumdum ka, sa higayon nga kalit kang napandol, magtan-aw man siguro kag tarong sa dalan. Ganun napandol man kagkalit. Kana usa ka simple nga pananglitan sa atong kahimtang nga tawhanon. Kung magsaligta sa atong tawhanon nga kinaiya, dili siguro sobra ang giingon ni San Pablo. Mamatay gayud kamo. O ang alcoholic nga akong nahimamat, nakatunan niya kini sa pait kaayo nga paagi. Karon ang iyang pagampo nga mahibalik lang unta siya ngadto sa iyang pamilya, dawaton siya balik sa iyang pamilya o makabaton siya tarong nga trabaho nga sarang iyang ikapakita, ikabuhi sa iyang kaugalingon ug basin iya usab unyang ikabuhi sa iyang pamilya kung dawaton siya pagbalik sa iyang pamilya. Mga isuon, matagutlo sa atong kinabuhi, matag-adlaw, kinahanglan kitang mupili kinsay tumanon. Ang tawhanong kinaya ba o ang Espiritu Santo?